kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Ay, kung andam na, maminaw ug tarong kay Teacher Sara. Mga bata, paminaw mo og tarong kay pagkahuman sa kani nga video, kita makakat-on sa mga musunod. Una, maila-ila na to ang mga party o lawas sa hayop ug ang kapuslanan sa matag usa niini. Ikaduha, mahulagway kung unsaon paglihok ang mga hayop. Ug maggrupo na to ang mga hayop base sa ilang paglihok. Andam na ba mo? Tanawa ang retrato sa langgam. Ilha ang mga party niini. Mao kini ang mga party sa langgam. Adunay ulo, balhibo, pako, ikog, mata, toka, lawas, o tiil. Alright, basa usab mga bata. Ang mga langgam, manok, pato ug uban pa adunay toka. Mao kini ilang gamiton aron sila makakuha og pagkaon. Karon ihatag ang mga party sa langgam. Mao kini ang mga party sa alibangbang o butterfly. Ang alibangbang o butterfly adunay four-wing antenna, proboscis, abdomen, o hindwing. Mao kini ang mga party sa kabayo. Adunay mane, dalunggan, mata, nostrils, baba, tiil, hoof, o ikog. Mga party sa baka o cow. Horn, dalunggan, mata, ilong, baba, lawas, tiil, ikog, o hoof. So, lain-lain ang mga party sa mga hayop. So, mao kini ang mga party sa isda.
ug dinhirat ako tog mga bata. Hinaot nga daghan inyong tun-an karong adlaw. Daghang salamat. Amping. Bye-bye.